Almighty, today, by the power of your Spirit, we unite in prayer. We unite with all our sisters and brothers in Christ. We unite from all Christian churches and denominations. We unite with all who are joined by the Holy Spirit of God. We unite with followers from every church and congregation. We unite with God's sons and daughters from every creed and culture. Palihog manindog for the opening hymn, Holy, Holy Lord God Almighty. And we declare, Lord, this is the day that you made. Rejoice and be glad. Salamat kayo, Diyos, sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong gigasak kanamo. Pinaagi sa imong bugtong nga anak, ang among manluluwas of Diyos. Usabalaan ng Espiritu nga padayon nga magagahom kanamo sa padayon kami nga mo submit ug mo surrender kanimo sa among pagkakami sa tanan nga gutlo, Ginoo. Salamat nagsimba kami laom o Dios nga kami matag-usa, ikaw nagasusi man kanamo nga ikaw masimba gyud namo diha sa espiritu o kamatuoran, diha sa among whole being o God, nga mahimaya ikaw, mapataas ikaw, ug tinuoray gayod. Nga ikaw nga umalaan, amhanan, ug ang among tinugdan sa katat, mo'y amo kanunay Ginoo nga ikinabuhi. Salamat Ginoo sa matag-usa, hiniusa kami, magapamati sa mong pulong ug magasimba kanimo o Dios. Salamat sa imong paghatag kanamo sa malagsik nga mga panglawas, bisan na ay mga kaluyahon. Aron kami padayon, magausa diha kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Balang Espiritu. Amen. Manglingkod ang tanan. Busa, pag hinulsol kamo, o pamalik na kamo kaniya, aron mapapa ang inyong mga sala, aron ang
mga panahon sa kahayahay magaabot gikan sa atubangan sa Ginoo. Atong hinulsulan karon atubangan sa Dios ang atong mga nahimong kalapasan. Kaniya aron atong madawat ang iyang mga grasya. For he has heard our cries for mercy. The Lord is our strength and our shield. Our hearts are filled in Him, and He has helped us. Our hearts leap for joy, and with our songs we proclaim it. Receive the assurance that our Lord is merciful, and if we confess our sins sincerely, God will certainly love us and forgive us. Amen. Sing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I
morning. Nagkamulaan ko na itong tanan, nagpunta, nagandang maaga. Ako wilkam na itong mga igsoon, labi na itong kaduyog pagsimba uban kanato dinhi sa UCCP Butuan City Evangelical Church o nining simba nato sa alasay sa Sayong Kamuntagon. Atong welcome si Mrs. Ivy Bastasa. Gikan sila sa Suarez, Iligan City, UCCP Church. Uban niya si Vivian, Kia, si Biana, yung mga dalagin. Ato gyapon welcome gikan sa Kabadbaran. Ang ato pong uban nato mga igsoon, pasensya na mo ang mata sa inyong pastor, di kayo magkaklaro og layo. Ado na tayo mga kauban din o atong palakpakan atong igsoon. So magbantay-bantay ta kay anytime basig mo brown out kay do na may kining pahibalo nga mag-run out entero Domingo. So niya pa maning kuan suga atong pahimuslan ang iyang kahayag. Anyway, ang season of Epiphany nagapadayon nining ikaduha nga Domingo sa Enero, then season of Epiphany and prayer for Christian Unity Sunday. Mao ni ang atong gisaulog. O kagahapon human sa Bible study ang atong chairperson Mrs. Lilibet Iglalina ug si Mrs. Cokie Rivera ilang gipanguluhan pag limpyo ang atong parsonage, gipanggawas ang mga lingkuranan, gi-rearrange agwapa na kay tanaw ng atong parsonage. Ato pong schedulean untag atong limpyuhan ning atong sanctuary karong sunod Sabado, pero doon naman di ay nakauna nga activity ang liturgical renewal. Akong patabangon pagpahibalo si Nili sa kadtong activity nato karong Sabado. Kadtong unang Domingo na ay nakasukib nga mga pangalan nga mooy gihangyo nga mo attend sa liturgies, orientation and training karong Sabado. Naaman pud unta to karon pero sorry kay na miss lang sa nagbuhat sa bulletin nga kadto nga pangalan naagihapon karon ang lista og naapoy nadugang. Bisan kadtong wala nakalista didto last Sunday nga mga pangalan, welcome ang tanan nga interesado nga mo attend aning orientation sa gusto or adunay gugma tinguha nga mo alagad sa atong Dios pinaagi sa pagpangulo or pag-lead sa atong simba kada Domingo. Gibuhat nato ni kay aron matrain usab ang uban dili lang pipila nga makamao kita mo lead sa atong pagsimba kada Domingo. Kaya aron ang mutindog din dili lamang pipila lamang ka mga membro o ka mga naong nga atong makit-an kanunay, but nindot po tong daghan ang magpuli-puli. Kay kuan man na kanang it's our opportunity and privilege nga ang atong pag-alagad sa Ginoo madugangan, no? Kung ako wa pa ko baka liturgist mo tinguha ko nga kamao pod unta ko. So maani nga karon magbuhata ani nga orientation and training karong Sabado, January 18, sugod alas 9 sa buntag ngadto sa alauna. Gi-apil lang kutob na alauna kay apil na ang atong lunch. So diri ra ta maniud to. So katong nang attend sa Bible study, pwede na mo diretso. Kaya ang Bible study
human mag-fellowship pa man pinagi sa painit, mahuman 8:30, so alas 9, diretso na ta sa taas. Sa CEDC Hall, ang atong venue, anak nga orientation and training. So palihog lang domdom katong nakalistang nga pangalan atong last Sunday, na amoy kopya, apil mo ato. Kung ang gusto nga mo apil, aning orientation and training. January 18, 9 to 1 p.m. Salamat. Padayon ang atong pag-abi-abi usab sa atong mga igsuon nga nagasubay, nagasunod ka nato sa Facebook Live. Makita po sa YouTube kining atong pagsimba. So, hinaot kadtong kitang tanan nga adinhi bisan karon lang mo maka-join o kadtong tua sa atong mga panimalay nagasunod sa atong pagsimba, atong bation nga kini atong pagsimba, atong tagamtamon ang kalinaw, kalipay, kadasig ug panalangin sa atong Ginoong Hesukristo. Atong iapil sa pag-ampo naman sa atong bulletin, pero naiwa okay pa magyapon kay bisag waay suga maka paminaw magyapon ta sa mga mayong balita. So padayon ta sa atong pagsimba, magpangandam ta sa atong mga concern kung ang CWA basin na ilang pahimangno o pahibalo mo padong narabata sa third Saturday, mauni ang ilang regular meeting kada alas 2 hapon, ang third Saturday anha sa Pakot Hall, Reverend Teofilo Pakot Hall. Padayon nako pag basa kining mga musunod nga iapil nato sa pag-ampo, iapil po nato sa pag-ampo sa ato mga debosyon sa atong mga panimalay. Si Leslie Reyes, yang anak si Alonso Reyes, apo. Si Ruth Calo, nga iapil nato sa pag-ampo, iapil po nato sa pag-ampo sa atong mga Picio Leonero, Clarita Leonero. Uban po natong mga kaigsunan nga Picio Leonero. Ato pong ipahibalo nga ang atong schedule sa Newman Bible Training katapusan nga simana sa January or
kung walay lain nga kakulian. Atong andamon ang atong kasing-kasing o hunahuna alang sa atong katilingbanon nga pagampo. O labing gamhanan nga Dios, puno sa gugma o grasya, ang imong kahayag pinagi sa adlaw ug sa mga bituon, labi pa namo nga makita sa imong bugtang anak ngadto sa mga katawhan nga nagasalig ug nagatuo kaniya. Busa nagampo kami diha sa pagpasalamat sa imong giya sa pagdala kanamo sa imong saad nga ikaw mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pinagi sa pagtuo diha sa imong presensya, among hikaplagan ang himaya sa imong panagway. Diha sa among mga kaigsuunan, sa ilang mga panagway, sa among panagkitaay karong adlaw, dinhi silong sa imong balay alampuanan. Daw among matagamtaman ang kaanindot, ang pagkamahigugmaon nga ikaw nagadawat kanamo, nagahiusa kanamo, ug tabangi kami nga magmalipayon, dili lamang karon, dili lamang ugma, apan sa matag adlaw sa among pagkinabuhi. Among nahinumduman, bisan pa o among Dios, nga dihang ikaw nagapakataw, imong gikinabuhi ang matarong nga pagkinabuhi. Sa walay pagpihig, ikaw nakigiusa, nag-ibanghilyo ngadto sa mga makasasala, manuputay buhis, mga babay nga dili maayo ang dungog, bisan paman ni adtong mga tao nga walay siguro sila diha sa kaugmaon, lakip na ang mga masakiton. Busa among gidala sa pagampo Ginoo, kadtong mga ngalan nga among gilitok kaganiha, kadtong among mga igsuon nga wala namo malitok, apan nasayod kami nga nasayod ikaw sa ilang mga kahimtang. Lakip na kanamo nga adunay mga balatian among gidaladala, ang uban wala masayod nga duna di ay kami mga balatian, kay di pud kami magpa-examine, mahadlo kami, masayra namo ang among estado sa panglawas, anaa kami ni anang denial states, apan masaligon kami o among Dios nga diha sa among mapag-ampo, ikaw magahikap sa among mga alimpo ngadto sa among lapalapa, aron ang kainit sa pagkinabuhi labi pa namo nga masinati og mga padayon sa paglamdag sa among relasyon diha sa katilingban. Padayon ang among pag-ampo, Ginoo, nga imong ayuhon ang mga dili namo maayo nga pagbati ngadto sa among mga isig katawo. Bisan ngadto sa nagkalain-lain nga mga pundo, ikaw Ginoo magahatag kanamo diha sa pakigdait, sumala sa imong pag-ampo nga ikaw mao ang magapadayon sa paghiusa sa tanang katawhan nga nagatuo kanimo, kay mauman kini ang buot sa langitnong Amahan. Among gidala sa pag-ampo o among Dios, among mga igsuon nga nangabiktima sa mga kalamidad dinhi sa Pilipinas, sa pagkusog-kusog sa ulan, adunay nabahaan, apan didto di ay sa Estados Unidos, sa Los Angeles, nalakip na ang Hollywood, kapin o libuan ka mga ektarya ang mga panimalay ang nasunog. Amo silang padangat usab sa pag-ampo, ingon nga kabahin kami kanila
kabahin sila sa mga katawhan nga imong gilalang. Padayon ang among pag-ampo, Ginoo, alang sa among mga igsuon nga mga lumad. Panahon sa Enero, Pebrero, mauman kini ang tingnihit sa pagkaon. Ikaw maghatag kanila sa ilang panginahanglan, bisan pa man sa ilang panginahanglan sa katugnaw ug sa panahon nga magasigig kusog ang hangin ug ulan. Dayon ang among pag-ampo, Ginoo, diha sa solidarity sa nagkalain-lain nga mga missionary activity sa health, sa education, ug bisan pa man ngadto sa mga asylum ug mga dangpanan, Ginoo, sa mga kalamidad. Sa mga church leaders, padayon ang among pag-ampo nga ang ilang liderato, ang ilang pakigsulti diha sa pagpadayag sa hustisya, katungod ug kaangayan sa nakalain-lain nga mga fronte nga diin gikinahanglan ang among tingog mabati. Dili lamang kini mahimong pulong lamang, kundi among hiniusa nga ikinabuhi ang kaangayan, kalinaw ug pakigdait. Among giapil sa pag-ampo o among Dios ang among mga minahal, no, among mga parinti, among mga higala, among mga igsuon nga magabiyahe na pauli ngadto sa ilang naandan nga mga pangabuhian sa Estados Unidos, sa nagkalain-lain nga mga dapit sa kalibutan, ang katunguban nga nangita pa o katrabahuan, magabiyahe, ang uban na tinguha, pagbaton o kauswagan sa edukasyon, ikaw magauban kanila kadtong tinguha sa maayo nga edukasyon. Ikaw, Ginoo, magapadayon sa pag-amuma kanila, lakip na sa mga magtutudlo nga mag-umol dili lamang sa mga kabataan, bisan ngadto sa mga postgraduate, aron ang among katilingban masangkapan sa kahibalo nga mao ang tinubdan sa kaalam. Dalaygon ikaw, o among Dios, nga daghan kami mga pag-ampo, ang tanan dili namo malito, apan masaligon kami nga bisan ang wa namo malitok sa katilingban, ikaw adunay tubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, dadon ko kamo sa Ebanghelyo sumala sa asoy ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 20, ngadto sa versikulo 24. Ang pulong nagkanayon. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako, tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausaunta sila, amahan. Mausaunta sila dinhi kanato sama nga ikaw ania kanako
ug ako anaa kanimo aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Kalaygon ng Dios pagkabasa sa iyang ebanghelyo. Amen. Iwanan, kat ika'y
matag sa ilang ampo pinaagi sa awit na ang Dios kanunay magkauban kanila apil na pud na sa ato nga pagampo nga ang Dios uban kanato. So aguluhan sa mensaheng kabuntagon, doing Christ mission in unity. Niya magta sa Unity Sunday. Nainundom ko nga ang pundok sa United Church of Christ nagatinguha sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo ni anang kahiusahan. Busa nabantog kita nga ang UCCP is a united and uniting church. O ato ni matuod ni wake of prayer for Christian unity, hindi dili lamang aron nga semana, kundi sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi aron ang panalangin sa Ginoo maato sa kanta sa The Lambs. O kining atong paghimo sa atong role, sa atong kabahinan sa pag-usab nga ang atong pagpangalagad sa misyon mag-improve kanang dili pa ta maulahis ka panahonan kay kinahanglan man gyud ang upgrading labi na sa computer. Kung ang imong computer at iyang program 2010 pa hinay tayo karon ni ana man ta sa 2024 kung kanunay kita mag-upgrade. Busa kadumdum ko nakita na ko ni sa YouTube pag-adto nga ang Bisayan publication sa UCCP jurisdiction natong January 6 no apil man sa ng Unity Week celebration 2016 dunay panaghiusa sa Garden of Prayers dito sa Bacolod atong mga pangulo sa iglesia maoy nagpasiugdan ni ana dito. Unya na hinunduman sab nako October 22 dito sa Kabadbaran. Dili hinoon kita may principal nga naga-sponsor ni adto apan ang Agape Church ni Pastor Gonzales, Philip Gonzales. Uban sa nakalain-lain nga pastor nagatigom sa Agape Ground sa Kabadbaran City. O sa 2022, murag nabantayan ako every 3 years kining inyong alagad nakasalmot dito uban nila ni Reverend Father Antonio Dodo Aurelius, Reverend Father Juarli Carlos, mga pari ni sila sa IFI ug ilang gi-explain kining konkordat nga panagsabot sa UCCP and IFI o posible sa uban pod nga mga kasimbahanan nga muuyo ni ining ecumenical ug ang dili nako malimtan nga maingon sila pananglit na ay mga barangay church ang UCCP o ang ilang simbahan IFI kung dunay kakulian ang pastor o niya dunay magpabunyag pwede mo request sa ilang pari nga maoy mo bunyag unya sama ra nga nabunyagan sila og UCCP ug sila pod pananglitan og nailang kaslunon unya ang ilang bag-ong pari wa pa makaprocess og lisensya pagkasal pwede ang UCCP maoy mo kasal in behalf sa ila nya membro gihapon nila dili nato kanang ingnon na diri na kay may atong gikasal ug uban pa nga mga sacramental rites pananglit panahon sa tingkomunyon atong tingkomunyon every first Sunday of the month unya nay kakulian ang pastor sa UCCP pwede mo request sila kuno nga maoy mo officiate sa komunyon diha sa atong sanktuaryo sa ila hinoon kay adlaw-adlaw man komunyon sila basta nay misa na ay komunyon kuan sila kanang okay sila pero nay adlaw nga magkomunyon sila pwede pud kuno makamisa ang pastor
Nako, panindot ba ingon ni ana nga panagsabot nga dunay pagsinabtanay aron ang misyon sa atong Ginoo masabtan sa katilingban kanang wa bay mga sakit nga mga pagbati ug mauna ang tinguha sa atong Ginoong Jesucristo. Together in harmony is good development. Tinuod, kay kung naata sa harmonia, madali man ang atong lakaw. Sama ba nga kanang magdahik o bining sakayan gikan sa baybayon padong sa dagat. Kung ang uban mo bira, di mo tod, gahi kayo ang palarga sa maong baruto. Unya og pagbugsay na po, daguban binali ang iyang pagbugsay, sakit o gahi ang development. Ang atong Ginoong Jesucristo nagatugot niining panaghiusa sa nakalanlain nga mga magtutuo kaniya. Mingon gani ang mga Baptist nga o kining mga Methodist kay nianing pipila ka mga tuig o dekada nga naglabay, ang mga Methodist maoy number 1 sa evangelism. Nakakabig sila o nagkalain-lain nga mga pagtuo ngadto sa pagtuo nga Kristohanon. Kay pugihan lagi sila sa misyon sa ebanghelyo. Moingon sila nga ang pagtugot sa mga kababayan nga musalmot sa ebanghelyo pinaagi sa ilang maayo man sila moawit kunya kining ilang pagkamaritis nga kusog sila mo sulti kung sila maayo nakapakusog sa ebanghelyo ug daghan ang nakabig sa pagtuo. O tinuod man na kining mga babay maayo mo ebanghelyo kay kadtulag akong pumari gikan siya nagpa-check up sa iyang balatian sa Surigao, nasakay lang niya sa bachelor ang usapod kalain nga babay, iyang isuginlan sa pagtuo, sa atong pagtuo. Kana bang di ta maka pugong nga atog yung isangyaw ang pagtuo aron mahiusa ta. Tingali ang atong nasangyawan naa na sila'y pundok nga giubanan. Pero wa po tamasayod nga diha ba sa pundok nga atong giubanan, ato bang gikinabuhi ang pagtuo? Basig mayunan ta nga, ayo sisipi naman ko, pero wa gyud pa makinabuhi. Mao lagi na tong miagi nga simba niingon ko nga gikinahanglan pagid nato ang misyon kay bisag bantog ta nga Christian country sa Asia, pero di malikayan nga gibantog ta anaa ang mga krimen o pagpangawgaw. Kadto lang dunay gikasal diri niining aging mga adlaw. Tulo ka motorsiklo nga gibilin ang ilang helmet diha sa atong natad nawala. So Kristohanon ka ang nagkuha nato nga mga helmet, hinaot nga siya sultihan sa dili maayo nga binuhatan. Kaya ang Kristohanon maayo yun unta ang atong mga binuhatan. Adunay oposisyon bisag unsay atong himuon, bisag maayo ang atong pagabuhaton. Bisan si Jesus gi-reject sa pagsugod niya sa iyang ministeryo. Bisan dito sa iyang hometown. Bisan pa ni atong 2013, aduna may pundok diri sa mga evangelical churches, gitawag ni Butuan Evangelical Ministers Association. Ngatong 2013 nagsabot nga maghiusa pag-ampo usa ka Domingo sikan Sunday alauna sa diya sa Rizal Park o Gingona Park. Apan naay daghan wala mo uban, wa sila mo di sila kumbinsido. Apan 3 years after
natingala ko kay pagsabot nga maghiusa ta pag-ampo kay atong pangandaman ang ika-500 years nga pag-anhi ni Magellan nga iyang gitanom ang Kristyanismo uban ni Father Urdaneta nga gihimo sa Masaw, ang uban maingon dito sa Limasawa kuno na mahitabo nya kay 2016 pa man to nya 1521 man to mahitabo. So naay 5 ka tuig nga pangandam nya mao toy giingon na maghiusa ta kay bisag lain-lain ta og pagtuo pinaagi sa atong hiniusahan nga lihok samot pagyud kalig-on nga kita Kristohanon. Diha mi sa Urios Gym ug nalipay mi kay bisan ang mga pari wa mi pabayra sa may rental baya na kanang Urios Gym. Unya ni apil pagyud ang mga pari si Father Carlos, si Father Amalia ni kuyog pagmarcha nagdayong atong dako kayo nga Biblia. Unya apil kining inyong alagad paghimo adto simbolo sa unity. Ug nakalipay pagyud nako adto kay ang atong Butuan City Chancel Choir maoy usa sa miawit adisir ang mensahe nga ilabag yung gitagaan og bili nga kining UCCP wa pa man to problema ni adto maayo mo padangat sa ilang mensahe pinaagi sa awit. So katahom nga pagabation. Busa magapadayon kita sa pag-ampo dili lamang kay sa sulti ra nato isulti nga miduyog kita sa pag-ampo sa atong Ginoong Kristo. Kung doon na may mga masakit sa atong pagbati sa dili maayo nga imong makita, ipadangat nato sa pag-ampo pinaagi usab sa atong pagpakigsulti sa hingtungdan nga dili man maayo ang imong gibuhat igsuon. Adunay manghitabo nga masakitan ang imong mga pagbati apan sama sa atong Ginoong Kristo sa dihang siya nagabaktas pasan ang cross dito sa Kalbaryo. Adunay mga tao BI-BI, ang uban ludan siya, ang uban pasakitan siya sa mga lapdos apan iya kining giagwanta aron matuman ang iyang tinguha. Pero adunay atong mga igsoon moingon kung walay atong buhaton pastor kay kadtong panahon ni Kristo si Kristo man to ang siya man mismo powerful man siya kita kinahanglan mubarog kita sa atong baruganan aron dili ta daog-daogon kay ug daog-daogon ta mapuo ta unsa man mahitabo kung mo pabilin ta nga mosunod lang sa di maayo nga mga binuhatan sa uban. Ang tinuod mga igsoon ang atong pagkinabuhi pagmatuod sa atong pagbarog. Ang atong padayon nga pagmantala ng simbahan nagakinahanglan nga ma-reclaim ang iyang konstitusyonal nga pamalaod, ang iyang union, basis of union, ang iyang mga statutes kinahanglan matuman ug dili pasipad-an sa uban. Apan aduna may mga igsuon nato nga kung dako-dako sa simbahan ang magapasipala okay ra sa ila. Apan dili kana mahimo sa dagway sa Ginoo. Busa bisan og adunay mga tawo nga musaway kanato, musulti kita kinahanglan mo balik ta sa batakang balaod sa UCCP. Maura pod sa atong nasod. Musubay ta sa konstitusyon sa atong nasod aron na ay hapsay ug tunhay nga pamuyo. Di kinahanglan nato ma-restore ang atong mga kinaiyahan. Kining atong identity
sa mga elementary pa ko, muingon gani ang tao kana UCCP, kana nga tao puno gyud na sa pagkamatarong. Di gyud na maglimbong sa mga transaksyon sa negosyo. Di gyud na mangulata og asawa. Di gyud na magkubog-kubog. Upright gyud na. Basta ignon kag UCCP, pero usahay sa atong panahon ron, murag okay na lang kung siya maro. Okay na lang siya bintahoso. Basta kay musimba. Pero dinhi sa ato, kanunay ta nagapahinumdom. Tunay akong kumpare, gani itong pipila ka mga bulan, imbitar ko niya. Pre, dadon takas balay pre kay imo gyud kong suginlan pre may tungod sa kining atong mga problema. Nang anong imo magyud kong panon pre tawgon nga naa naman mo'y pastor sa inyo. Dili pre kay kadtong nagproblema ko imo man kong giadtuan gyud, imo man kong gipangita naibalik ko sa akong pamilya, nabalik ko simbahan. Kung nakadumdum ko sa kadtong ako siyang gipangita, kita na ko siya sa baan. Kay sige ko pangita, asa na siya. Kunya makita na mo, naglakos mi, niya yun siya nga. Pastor, salamat, kay mo yun kong ipangita. Diyan, dito naman ko sa usa kasimbahan, Pastor. Pero pag simba po na ako dito, paagi po tingalis Ginoo nga, makamata ko. Pinaagi sa wali sa pastor. Siya, unsa man day wali sa pastor dito. Ingon siya nga, naglingkod ko dito pastor sa simbahan. Unya ang pastor, magwali, maglakaw-lakaw. Unya doon ay bimbro dito nga yan todo-todoon. Ikaw, maldito ka nga tao, ni simba ka. Imong asawa, imong daog-daogon. Unya, dili ka maayo nga panag-ignan o ingon nga padre di pamilya. Pahawa diri. Ang iya ko nung ikasabaan, duko-duko lang. Matay, ako'y gihimo niya sa pastor. Mamatay tingali ko sa kauaw. O ito nga, siya maay magkapri kay di man kunin mo kauawan, imo ramang kong sultihan. Balik na kong simba pre. So, i-restore nato ang atong mga igsoon. I-restore nato ang katilingban sa UCCP. Kadtong pagsugod sa atong mga misyonary, sa atong mga ginikanan nga UCCP sila. Evangelical sila. Mga kinabuhi sila diha sa pagtuo, subay sa atong Ginoo. Ug atong i-reclaim atong mga kinaiyahan. Atong mga propiedad, dili kay pipila na lang ka mga leaders ang magapahimulos niini. Kay sila may sigurado makapahimulos kay ilaman ngan ang nabutang dito sa GBE nga mga Board of Incorporators nga dili man unta magnegosyo ang UCCP. Kay ang UCCP is a non-stock, non-profit, religious corporation. Non-profit religious corporation. Apan ila kining ituis. Sa atong i-reclaim nga dili gibilin ka na sa atong mga misyonaryo aron makatabang sa panglawas, sa isyu, sa pagpataas sa education sa katawhan. Ang atong simbahan maoy simbahan nga magasimba kita. Apan magasimba kita sa tibuok komunidad, lakos na ni mga dingding sa atong simbahan. Kay mao ka na ang atong kinaiyahan. Atong i-revive ang atong espiritu sa atong mga tinguha. O atong padayonon pag-rebel ang nagkalain-lain nga mga tulay aron makakabig kita sa uban. Dunay mga independent churches nga akong makasinati, makauban akong inon nga kung naglisod mo sa inyong
mga registration o diha sa inyong mga activities, pwede mo affiliate sa amo. Papan magpabilin mo sa inyong identity, dili mo namo sa kupon. Mura lang og umbrella ang inyong pagdangop sa amo mo pasilong. Kay mao kini ang tulay nga atong mugnaon aron ang ebanghelyo sa atong Ginoo magapadayon. Atong imatuod ang atong human relation. Nagapadayon kita sa pag-atiman sa atong mga igsuon, diha sa ilang mga panimalay, mga elderlies, nagapamisita kita, o bisan panahon sa mga katalagman, atong ipadangat ang atong ginagmay nga mahimo, kay di man kita makatumpang sa gobyerno. Ang gobyerno dako mangid silang mahatag pinagi sa mga akap o mga programa sa PhilHealth ug uban pa. Apan diha sa atong ginagmay nga mahimo uban sa atong pag-ampo, dako na kaayo na nga gibuhaton. Busa diha sa atong mga paningkamot adunay atong mga special offering o pinaagi sa mga pag-ampo, atong ipakita ang kinabuhi ni Jesucristo nga usa ka ehemplo nga mahigugmaon nga silingan. Daghan ang atong mga tinguha sa pag-inspire nining atong panahon karon. Gani ang atong pastor gusto nga mo ini sangyaw ta pinaagi sa radio ministry kay mao man ilang gibuhat sa Davao o sa Cagayan. Apan tungod sa mga kakulian nga di pa ta makapadayon, apan uban sa mga pag-ampo hinaot nga atong mabandilyo ang atong mga tinguha sa pagsabwag sa maayong balita sa kaluwasan sa Ginoo pinaagi sa kahanginan o bisan sa atong pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi diha sa atong mga kasinakian ug sa uban pa nato nga mga kaigsunan, mahimo unta kining hagit diha sa katilingban. Ang mga mensahe nga atong nadungog diha sa atong simbahan o bisan sa mga pagtuon nato sa mga Bible study o Sunday school o sa atong mga pakigsulti na ang mga atong mga pakigsulti sa atong mga higala, hinaot nga ang kinabuhi ni Kristo makita dinha kanato. Dili lamang kung kaming mga pastor ang gitawag nga magbubuhat sa parasan sa atong Ginoo. Apan kamong tanan, kami nabutang lang ning mga full time. Ang tanan nga nagadawat sa ebanghelyo, kitang tanan mga magbubuhat. Kabantay man gyud ta nga naay panahon sa Disyembre o sa Enero, early January, naay itawag o kanang sa Department of Labor nga magtrabaho sila upat ra ka oras ang magtrabaho. Adunay uban magpalista diha kay sigurado man gyud nga naay imong minimum nga sweldo niya na bisag half day lang. Pero matud pa ni atong akong parente bana sa akong iyaan, ako pastor, kuang ko pastor kining ako'y kapatas-kapatas po niya nang magtrabaho sa kuan ng naging sa gobyerno nga programa para mahurot ang budget, dili mabalik sa panudlanan. Ako'y kapatas ana. Sa may imong buhaton ana, Brad Angkol, siya nga. Ang akong trabaho dito, akong sig-apon ning magpa-cute-cute ra, magpakudak-kudak, pero di mo trabaho. Ako hino sila nga, ato pong buktian ginagmay kining programa sa gobyerno. Sa nang ka half day ra, full day na ang trabaho. Ito nga, iya po konsultihan, basta makita na gani ko ninyo, plaster yun mo trabaho, kay ako mo kasabaan o di mo magtarong. Kung ing-anak na ang Diyos, no? Nga, ingnon ta, ikaw pastor, pa-cute-cute, ramang kawa, ugit ka magtarong trabaho. O kinsa ba diha nato nga
wa mo trabaho. Kay sa parable sa ining workers, kadtong uwahi na recruit, parihaman og sweldo sa una nga na-recruit. Pero ihimplo man to sa gingharian sa Dios. Basta makasud ka sa gingharian sa Dios, naulahi ug nauna, pareho ra. Apan gikinahanglan nga kita magmatinud-anon, dili tungod kay nakadawat ka sa gugma sa Dios, ato lamang kining tipigan, kundi matuod nato ang atong pagtuo pinaagi sa atong buhat. Kay kung ang imong pagtuo nga walay buhat, ang imong pagtuo patay. Dalaygon ang Dios nga magadugang sa panalangin sa pulong nga atong nabati nining kabuntagon. Amen. Leviticus 27:30 says, "A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. Let us bring our tithes, offerings, and our lives as a living sacrifice to God." Salamat kayo, O Diyos, sa imong pag-atiman kanamo, pinaagi sa imong provisions, O God, the daily bread, O God, that we also need physically. Salamat, Ginoo, sa imong paggiya kanamo o pagpahinumdom o pagtudlo sa pagtubag, pagsunod sa imong mando, paghatag, balik, Ginoo, sa ikapulo. O bisan pa, Ginoo, sa mga uban pa nga among halad kanimo. Salamat, Ginoo, sa imong pagpanalangin sa mga paningkamot, sa imong makatawhan kanamo adlaw-adlaw o sa tanang oras sa among mga kinabuhi. Salamat, O Diyos, ikaw malipayon
Unta Ginoo nga magadawat nining among halad ikapulo ug bisan among kinabuhi padayon maalagaron kanimo ug magmasinugtanon ug magmalahutayon sa pag-alagad kanimo. Salamat Ginoong Hesus, sa imong ngalan kami nagaampo ug nagalaom. Amen ug amen. Sa atong last hymn, ang Wonderful Grace of Jesus, ato pong ihatag ang atong dugang suporta sa Newman Bible Academy. Sa mag-aawit kita na diri atong box para anak nga other offering. Begin racing and my burden, seeking liberty for the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of Jesus, raging on the mighty roaring sea. Your wonderful grace are sufficient to forgive me. Magnify the precious name of Jesus, praise his name. Teaching the most divine, gorgeous Christ, reaching the most divine, Jesus, and the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea. Higher the waves are sufficient, even me. Than the form of my transgressions, greater than my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise his name. Salamat o Diyos niining Domingo nga gitawag og World Communion Prayer Sunday, World Unity, Prayer for Unity Sunday. Din ang tanan nga mga magtutuo kang Hesukristo nga anak sa Dios nagahiusa sa pagampo og nagatinguha nga mabalik ang atong panaghiusa
nga nabuak tungod sa mga nagkalain-lain nga doktrina nga dili madawat sa uban, madawat sa uban. O Dios, mao kini ang among kahimtang o kami dinhi sa Butuan Evangelical Church na ningkamot lamang sa gagmay nga mga butang nga mahiusa ang simbahan diha kang Kristo. O dili na namo tugangan pa o uban pa nga mga issues aron maghiusa apan kang Kristo lamang kami nakighiusa sa uban aron dili mawala ang tinuod nga katuyuan sa Dios alang sa iyang lawas, sa iyang iglesia. Salamat o Dios nga nagapadayon kami sa pag-reach out sa uban nga mga magtotoo nga makig-discussion sa ila bahin sa mga issues nga wala kami maghiusa. Apan nagahiusa kami sa mga butang sa gugma, sa pag-alagad kanimo, sa paghigugma sa isig katao, sa mga paghatag sa mga nagkinahanglan, sa mga butang nga kibuhat sa among Ginoo. Salamat o Dios, ug dawata kami bisan og gamay ra ang among ginabuhat. Apan ikaw o Dios nasayod sa among kasing-kasing. Panalangini kami o Dios, panalangini ang tibuok iglesia nga nagatuo kanimo niining bag-ong tuig 2025 aron mas lig-on pagyud ang among panaghiusa. Tudloi kami sa paghigugma sa mga wala makauyon kanamo aron nga makita nila nga ang gugma ni Jesus labaw sa tanan nga mga issues o mga gugma o kini mao ang among gugma kanila. And now may the Lord bless you and God bless you and the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace now and forevermore. Amen. Wonderful the matchless grace of Jesus, greater than the mighty rolling sea. Higher always all sufficient, meant for even me, broader than the stroke of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name